Hello mga kalasones, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano, kumusta? Kung shout out dahil no, sa tanan, nga nasunod ang trabaho no, shout out din yung tanan, amping mo pirmi. Karano, di ta maglangan, di ang laing sumpay ng sugilanon nga sinuwat ni Uji Kumpuk Lakasang. Budbud o Pilipka. Langit ko! Kay dato ko! Samtang siya yuta, kay pobre siya. Imposible ko no, huming mag-abot. Unya! Pero, di ko mo surrender, bay. Ipaglaban ko ning pagbatia, ipanumpa ko! Kaandam ko mahulo. Itaba na, bay? Tapan ko taon. Amaray ko lang yung tabay. Pabugnaon una nato ning panahon. Dili ko gustong mapugos siya, bay. Lipayan na ko. Yes! Okay, sige. Masanag ko ni mo busing, bay, Jigo. Delikado na yung sitwasyon na da. Murag doon ako laing natimahuan nga peligro. Nabati ko si Lalat nga nagyaw-yaw sa gawas nga may dautang mahitabo ni busing, bay, Jigo na ko. Nisirit ra maglakaw. Asa ka to kanahan? Ay. Nangita man siguro sila og sakit sa lawas. Mangandam ko. Bossing! What ako, Benjigo? I'm coming! Uy, ang auto man to nila ni Chego nga murag porlon. Pantay lang jud mo. Isumbong ta mong Bogart. Oh, langgalan. Asa mga? Maya kay nakita ta Bogart. Ikaw kay akong tuyo. Nga naman. May isumbong ko nimo. Dali, sakay sa motor. Mangita tag nindot nga lugar. Aron magsulti ta. Okay. Oops. Sige na. Bonhot. Gunit lang. Ang langkanta. Buya. Misapay man. Lalo sa pagkadahan. 5, 6, 7. 5, 6, 7. Ate. Milupad na palayo ay. Nag-una pa. Ay. Doon ko gyapon ang kadahan. Nalipay kayo ko alay ni mo busing, bay, Jigo. Ano man bay nonoy? Tungod kay, di kalimtan mo nagyo sa hingpit si Palalat. Ang babae nga manghanto kay ni mo pirmi ka lang pasakitan. Gusto ka? Ikalimtan na yun ako siya singpit. Napapas na siya sa akong heart. Dili na siyang humot kong lalat. Kung dili, bawang lalat na siya. Correct ka yun, busing, bay, Jigo. O may babaeng laing na timban sa akong gugma. Kung kana, walay lain kundi si Takla. Mao na akong gikalipayan pagayo, busing, bay, Jigo. Boto kayo kong Takla. Kay gawas ka gwapa, siksi ug batanon. Buotan pag yun. O Takla, ikaw ang babaeng gusto kong dagkon sa altar sa kabilyon. O Takla, you are my sunshine, my only sunshine. You make me happy, happy lang gihapon. Kalinto. Okay pa sungay. Di ano ta? Di magunta sa plaza. Lisod ba dagdul ti ka? Ang sagdad unti kag restaurant. Ha? Wa magagay kwarta. Wa, yun. Aw parehas ta. Ipaw ko, uy. Maong dali. Anhita dinhi magsulti. Okay? Animal! Bishop! Walang hiya! Tingin! Ano sa balay si tukoy lang niya pa dong. Parang masok anon man. Ano maning buang dako? Hoy! Ngano ka? Agi mo pautang! Kahit parehas na resulta! Unsa? Nga naman. Pautang ka! Paning nang nangutang, masuko! O niya? Nya? Di ka pautang! Ang mangutang, masuko! Uy, bitaw. Ha! Mang airang mo pautang! Kahit parehas na resulta! Bangag sa ilong.
Okay, niya na kita din sa fountain, din sa plaza. May din kami ngo. Karon, saysayan na taka sa tanan, paminaw. Maudi ka na ang nita po. Opo, Kurt. Ay ka balaga. Sayo lagi na. Ha? Usay po ti mo ipasabot. Doon na ko'y nindot kayong nahuna-hunaan. Nga solusyon sa tong problema. Tinood ka po, Kurt? Oo lagi. O kung matuman ng tanan, siguradong madato ta. Kurt? Duraturo, pagmata. Yan ata sa airport sa Iligan. Mau ba? Asam tayo ni Paingon karoon. Naa naman ka ha ang akong helikopter din sa Iligan. Oo, Duraturo. Gidana si mong pilot din sa airport. Ni Captain Alan Malaran. Very good. Captain Alan Malaran, ha? Ni ano day? Tara, manakay na ta sa akong private helicopter. Naala! Kisa ba ng salyo ka ayong nanuktok sa pultahan? Tugaw yun ang akong pagkatuog na. Naana gani! Magandang umaga, Lalat. Jeko, may dagang humot na buwak o may chocolates pa. Para ako na. Ang bebe. Di para imo. Di para imo? Para kagisa man na. Miss Lalat, nahuman ako og labas sa imong tibak. May noon. Takla. Flowers for you, with chocolates. Salamat ini, Jeko. Pag ilis mo diyan, takla, manlakaw ta. Ha? O yay, dili mahimo. Dagan pagbuhaton si takla din hi. Nonoy, my best friend and bodyguard. Busing ba, Chico? Naibaw ka na. Unsay angay mong buhaton, paypay na yun. Paypay na yun. Automatic na, paypay. Patuman busing ba, Chico ni Aong Paypay. Kwarta niya, si Ang Paypay. imong paypay, nunoy. Pulis kwarta nga tag sa kalibo. Ihata kong taninin mo lahat, pero di ba ka mo sugot nga, ide sa kong busing si Takla o kang batang si Gian? Di na lang ko ni ihatag. Unsa? Nindot yuling kinabuhi sa dato, Duraturo. Maya ka naglingi ko na rin. Ay, mahibungyo ko. Dako kay kagtingog perperte ni mong daot. Ngano bang nindot man, ha? Kwan. Ano, Hercules? Dali na kayong access sa tunang butang. Kumplitos kimanan o koneksyon. Maong dali na kayo ang tanan. Pero how ang kayo ang akong dughan, Hercules? Nga luman, Duraturo. Naanan ako ang tanan. Apan how ang akong dughan? Kay wa na ang akong Delilah. Ang akong Maria Pica. Duraturo. Pagitan na tingnan yung lain, Duraturo. Saol patay naman si Delilah Limo, si Maria Pica. Kay patay naman siya. Patay na sab ang akong gugma. Dato kayo ka, Duraturo. Sigurado yung kung dagang babae ang mag-apas ni mo, ang magkagusto o pusukot ni mo. Ang akong kasing-kasing, alang lang sa akong Delilah. Alang lang ni Maria Pica. Ugwa na'y lain pa, Hercules. Don Arturo.
Iposon ko na lang ng paypay, oy. Nga taglinib mo, Badjikaw. Kay, murag di ganahan si Lalat. Di mo sugot si mong gusto. Ingon day kung di ko masugot. Sugot ko, oy. Balag unsa pa mong oras sa manguli. Sureness? Sureness ka, ayo. Bigay ng paypay, be. Oops. Korta na din. Akibulot man dayon. Yoks. Naong og cheese panas. Ari na mi, Miss Lalat. Bye-bye, Miss Lalat. Bye-bye ninyo. Ingat sa biyahe. Takikare. Ha? Unsay takikari? Take care. Oo, Miss Lalat. Che. Taan na sila ay. Hala, uri mo asa mo. Ang importante ay ang mahalaga. Niya na naka ng kwarta nga gipaypay ni Nunoy kang Cheko. Nilibog yun ni. Dato na gyud kayo, Cheko. Dato na gyud kayo siya. Oh, Cheko, may araw ka rin sa akin. May araw ka rin sa akin. Ha! Niya natapos yung Badjikaw. Unsa ning dapita? Hala, nindot lang kinidinhi, ate. Ni ata sa usa ka resort takla. Og special kining dapita. Kaysa ako ning Daddy Arturo. Usa sa iyang mga negosyo. Mao ba? Dali na mo. Manaog na taning limousine. Driver? Bossing Badjikaw? Can you open and the close? Unsa, bossing? Abri ang pultahan ba ning limousine? Pronto! Isigira, kumpati! Hiniral, kumpati hiniral. Automatic, bossing. Wow! Ninduta dinhi, ate, oy. Mura magparaiso? Ay, mura gyud, pagpili lang mo. Naay pool para sa mga dagko o para sa mga bata. O kung mapulaan mo sa swimming pool, naay dagat. O ka na mga nindot kayong cottages o hotel. Ilan ang bossing Badjikaw? Nako, pagpili lang mo kwarto. Ya. Pagpili lang mo sa inyong gusto. O kung gusto mo, pag-order lang mo bisag unsa. Bisag pinili tong panit sa buaya sa congressman nga kontraktor na dinhi. Kadato na gid nimo, Jeko. Langit ka gyud. Samtang ako yuta. Dili ta angay sa usag-usa. Hala, may series sa paingon sa swimming pool, bossing Badjikaw. Nagpalayo siya. Ate, takayo, biyahe siya ate. Nauwaw siya ni mo, bossing Badjikaw. Kidato ka na kayo? Ingon siya nga langit ko. Samtang siya yuta. Naibong bitaw ko? Ngano man? Naabagoy bakukang sa langit? Labaw pang way batin sa langit, oy! Banga sa ilong! Unsa? Mao ka na ang ngita mo? Oy, lagi. Sayo kayo din sila si Chego sabay. O gida nila si Takla o Chian. Mag-date ko na sila. Sa akong nakita na, murag tinud-anay na yun, nga in love si Jigo ni Takla na. Oh, mao cute. Nga sa ato pa, natakli ni Gideay ang iyang pagbati nga to ni Takla. Og dili na siya interesado ni mo. Husto ka. Butang nga sayang kayo. Kay dato lagi si Jigo. Nabaniog na yun sa atong dapit. Kay dato magayon to si Don Arturo. Ug daghan kayo property, mga negosyo o guman pa. May tama ka. Og way laing makapanunod ini. Si Jigo lang. Kay siya ray nag-inusarang anak ini. May tama gihapon ka. Pagkaswerte sa bakukang.
Swerte gid kayo. Og ako, malas. Dili lalat. Kay sa higayon nga matuman ang atong plano. Madato ta! Kaha, Bogart? O, lagi. Salig lang na ako. Unyag mapalpak ang atong plano. Priso ta. Mao man gani. Nga maniguro niya ta. Nga way paltos na tong plano. Bogart? Oh, ni ana sa ning langgam tabian ay. Ang kananay. Unsa po kay yaw-yaw ini? 6, 1, 2. Oh. 6, 1, 2. Ani. DYHP man itong iyang kiyaw-yaw. Size, 1, 2, sa dial sa inyong mga radyo. 612. Bangag sa ilong. Nami ayaw inapakaon din ni ate, no? Special kaayo. Class kining moong resort. Mga seafood nga, akong paborito. Mapod nila. Ikaw dili malipay. Hala, Kuya Chico, kanta Kaya ay. ako'y bahandi. Nga kanimo iga. Kuya, kanta, Kuya, uy. Ma'am. Miluhod ka sa kong atubangan, Chico. Hala. Kuya? Dawata kining bulawang singsing nga may dakong diamond. Timaan sa akong dakong gugman ni Mutakla. Please, Mirimi. Chico. Mirimi takla. Pakasli ko. Chico. Mahal ko kayo ikaw, Takla. I love you. Hala. Sagot dayon, ate. Tingnan dayon, oh. Kung makasalata, maimo ang tanan nga naanak ko karon, Takla. Huwag ko magapas kung unsa may naani mo karon, Chico. Takla. Ang akong giapas. Mao lamang ang naa sa sud sa imong kasing-kasing. Takla. I'm sorry, Chico. Dili ko ka na madawat. Takla. I'm sorry. Kung mao, pakya susong tinguha nimo, bastid ko. Dili. Ha? Ang imo rang singsing maiwa na ko dawata. Pero gidawat ko ang imong gugmaalang nako. Unsa? Yes! Yes! May uyab na ko! May pangasaunon na ko! Yes! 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 Ako naman kinigapita, Don Arturo. Oh, Hercules. Doon na lang ta. Kay doon na lang ang ila diring dapita. Ang dapit di na din magpuyo ang igsuon ni Maria Picat. Si Anhing Maria Makili. Mau ba, Don Arturo? Tara. Pangitao na yun na to. Kay, hapo na. Matuba, Don Arturo. Kinsa magka? Karang sakay na ng helikopter. Gani man landing sa umahan nga dool sa amo. Sigurado ka ba sa imong plano, Diego? Utakla, gusto kong agto na mo sa amo. Kamu si Jan, dito sa akong mansyon. Diego. Yay! Mansyon na diyan yung atitaklat puyo. Layo na, Miss Lalat. Mas mayong layo mo atong bayana. Kidautan to kunahuna. Ugaw kitong kag. Iyamang gani ko pasakit ton. Usa? Di pa sakitan kang lalat? Tinuod na, Diego. Mulayas naman gani untami. Kay dili ko gustong dagmalan si Gian.
Mahal og pinangga kayo na ako ang bata. Ingon man sad ako takla. Mapinanggaon kay kog bata. Maong masuko gyud kog tawo nga managmal og mupasakit sa bata. Kung mao na, huwag giday masayo pang akong kasing-kasing sa pagpili ni mo, Jeko. Bisan pati pa kog naho. Murag bakukan. Ayaw pagsulti, ana. Buotan ka og manggiloyon. Hiyas nga gwapo alang nako. Takla. Oy! Salamat! Inigatod namo ninyo sa ilang lalat, paabuton na lang kanamo aron magdungan tag-adtos mansyon. Ugma na lang siguro, Jeko. Gabiin naman ron good. O gusto pasad, may tiwasonon pa kung buluhaton sa bahay nila ni Lalat. O garon sa makapanangid bigtarong ni Miss Lalat. Sige, ikay mag-igo. Basta og mas buntag, nanamis ba'y nunoy sa inyo? Jeko, Unsa naman rong orasa? Wa pa man gyud mauli sila si Taklaw ang batang abnormal? Unya lang gyud mo. Pantay lang gyud mo nako. Tana na yan! Tana na yan! Ikaw man na tukoy, oy. Tana na yan! Sige. Wa man ko'y lingaw. Dinis gawas. Paabot pa man ko sa kong maid. Sige. Unsay signs nga way laing uyab ang akong uyab? Number 1, tagsa na lang maligo. Number 2, tagsa na lang magpahumot. Number 3, kay baho ka sa password sa cellphone sa imong uyab. Number 4, matagabi mo tanday permin mo. O last, number 5, haddo ka makasaan mo. Bangag sa ilong. Abot na tapos amo manager. Sir, may gubay jigaw. Doble man, very good. nagabian gyud ta. Way kaso, way kiha. Salamat ninyo, ha? Dali na, Gian. Oh, ate. Karon pa mo mauli? Ngalaw namang gabi, eh? Hoy, lalat. Ay, kasabi akong pangsaon ha? Unsa to? Wa ba ko mabungol? Si Takla. Imong pagasaunon? Mao ba? Oh, lalat. Maong ampingi siya. Kay mahal o pinangga ko kayo sa takla. Nabuang ka na, Diego. Nayabag ka na. Dili untami magkita si Jeko. Nga mo itag-iya sa akong kasing-kasing. Yucks! Ug di ko sa makita ang gugma nga tinuod kong kipangita. Jeko. Panood na mo, Takla, be. Silas-silas. Nagluod-luod lang mo. Sukaon, aroy ko ninyo. Ako ang galang pa. Asa man tayo ni Paingon, Don Arturo? Mangita tayo kapuyan din sa iligan, Hercules. Samtang dili pa kita magkapadayon sa pagpangita sa bahay ni Maria Makili. Sakto sa, Don Arturo, kay gabi na. Uy, yung cellphone, Don Arturo. Ang usa kini sa akong mga sekretary. Yun na, tumagon ko na. Hello, Rina Lau. Oh, habi na ko si Araceli di Butak. Si Rina Lau de Don Arturo. Rina Lau. Salamat sa pag-arrange ining sakyanat. Yagigamit na mo karon. Kumusta? Imo na ba ang gitrabaho ang gipabuhat ko nimo? Uy, baya, unsa? May resort day ko din sa iligan. Uy, wow! Kun mo, adto mi karon dito mo dito sa maong resort. Ha? Pasensya na, malimot naman ta tungod kadaghan na to mga businesses. Di mo usap lagi kay dato mata. Di ay. Ipaanda mga kong kwarto rito, ha? Sige ba, Rina Lau? Bejigaw, pakiyas manong tata sa tong
Tinguha nga madaan na to sila sa Takla og Gian, pero malipayon man ka ba, Jikaw? Lipay mo lang? Pwedeng lipaya. Naglibog yun ko yun pa, Jikaw. Saon sa? Nga na malipayon ka, oy. Tungod sa giingon ni Takla ganiha. Ang hain na to ba? Katugong miingon siya nga. Dili unta mi magkita si Jeko. Nga mao'y tagiya sa akong kasing-kasing. Oh, maudi ay. Uy, usaron. Ay, burak ang langgam meron. Lagi ang langgam yun. Tanaw na ko sa bintana, bi. Idawon ko ni bintana. 150. Ala? 150. Ha? 150 ko no. Nagyaw-yaw na si numero ang... Oh, nagyaw-yaw numero ang langgam. Palayo na. Nagkadato giling tawa na. Katungganlan og Don Arturo. Ha? Di ako mong naghelikopter yun. Padong dinis iligan. Ha? Tuwa pagiparkin sa umahan. Damong umahan. Unya, sa paglakaw ka ganina. Boyanin do take out to, oy. Pero, bubalik pa ka to dinis amo. Bubalik pa ka, ha? Oy, unsa karon? Murag babae nga naggilak. Pagkasayang sa linibo nga gipaypay ni Nonoy ni Jeko. Ako magidunta to. Pero, tungod sa among plano ni Pokart, akong gibalibaran. May lunguntag mo sa larang among planong Pokart, Kay kundi gani. Kitong ko yun ang akong koko. Bay Nonoy. Yes, sir. May Jikaw. Papay kang linibo. No, dili. Unsa man di ay mo? Gusto kong ipaandam ni mong daan ang kwarto nila ni Takla ug ni Gian sa mansyon. Oh, no problem, boss. Amo agawon by Jiko bay. Uy, sito ko'y ka ng atong magyan. Ha? Hungungi. Ha? Saan? Hunungi. Hunungon. Hunong. Tokoy! Dibit-bit mo kayong soft drinks! Nag-inom ka magog soft drinks. Ang akong pagutana mao ni sa bagsigi ni mog inom og soft drinks. Nakaunaw na ka. Nga dili day maayong pag-inom og soft drinks, makadaot ay kinis imong kidney. Unsa may imong angayng buhaton? Muna kang huna-huna, aron di madaot akong kidney. Ako na sa... Mutala rin. Unsa tawag sa gamay nga tsunami? Tsunano! Bakit kailong? Arturo, abig ba natukan na? Nagbatang pa niya Wa, pakudo ka Kanindot ang imong beach resort, Arturo. Diyaw mo'y kining imong kwarto, may kauglingong jacuzzi. Niya, dili kay dagat lang ang ilang may enjoy. May mga swimming pool pa. Doon ay mga function room, sports hub o gubat pa. Tungod sa kinaghan sa kong business property, nalimot kong may ingon ini di akong negosyo doon ni Siligan. Kanindot yun sa kinabuhig dato, Don Arturo. Apan ako'y labing kabus nga dato, Hercules. Nga naman, Don Arturo. Tungod kay patay na ang akong gugma. Patay na ang nag-iya sa kong kasing-kasing. Patay na ang akong Delilah, si Maria Pican. Don Arturo. Usa, milog mo ang imong luha, nihila ka, Sam.
Ilak baka, ilak sab ko. Sa to pa og mangihi ko, mangihi sad ka. Umaw ka, Don Arturo. Maya. Ingon niya na tiga kapinangga, Don Arturo. Sutiha tiga. Adam kong mamatay tungod og alagi mo. Tinuod ka, Hercules. Oo lagi. Ibutang-tang pa akon kung malanga bitin sa kong bukton. Unsay buhaton nimo? Supsupon ako ang imong bukton nga napakal sa langabitin. Parehas ini. Og maluwas ka. Ingon ni anak ko ikaw kapinangga, Don Arturo. Pinangga ginay ko nimo, Hercules. Karon, ibutang-tang pa akong bitin sa akong lubot. Unsay buhaton nimo? Lubot yun, Don Arturo. Ay di manato mahibawaan kung asa tapa akong bitin. Kay pinangga tiga, Don Arturo. Sup-supon ako ang lubot ni mong napakal sa bitin. Parehas ini. O baluwas ka, Don Arturo. Ingon ni anak ko, ikaw ka pinangga, Don Arturo. Maya, pinangga ginay ko nimo, Hercules. Karon ibutang-tang ang akong atubangan. Ang akong atubangan mo'y gipaak sa malanga bitin. Unsay buhaton nimo, Hercules? Atubangan? Atubangan akong tumoy. Usayan? Unsay buhaton nimo, Hercules? Pinangga magako nimo. Unsa? Bangag sa ilong. Unsa kahay sunod nga mahitabo kana ang daghang pangpangutana sa iyong hunahuna sa pagpadayon sa pagpaminaw ning nagtiat lang nga sugilanon. Budbud ug bibingka na sinuwat ni Oji Kumpok Rakasa. O palihog day ka no, mga kalasanos, mga followers no, sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.